والله يحب المحسنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في عبادته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء وخاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواتي الأمهات، الأخوات المسلمات في مكاننا هذا، يا لبي شكرا لك. ونشكره سبحانه وتعالى لإلقاء في يومنا هذا التدريبات dan wallah yang enggak ia masa temporer yang masa lagi dinag yang enggak ia diitan saya kapak beberapa semua na penggagana tatanub na api yang itu oras na magikhlas tanu kagia dia ketalingumatan ko mga kuburtan daden abatan ko mga kuburtan arwar sa dia kaya kapuguntut tanu kapumamakin nabitanu siku agamatan kung ang tanurundin na dia manana mga pamikiran na sabad kepikirtan ibarat yan na mapasadayan na pumasaan ako, mapasadayan na andun ako sa pumasaan ko. Kapag gilas kami at mamagusin na gila ko nakipansira kami. Gulubi nga kaya maanan yan nakateso sumwa na ka. Na pagkain na diyan ko ito di ita mapamagusay. O ito apes kami na pagkasugat tumpan. Pumbati ako sa internet kayo gagawi inuman niya kapepegi nga iya teknologi man to kadin kailangan sukuan kapag study sa kitab ka di mo ka klika nga sa mo to bati anak na miya pira ka lang isa miya bati akan na di nga iya limo adi pa magagawin. Dia nga kabibisya dia nga karsada sa mga terakaya. Dia nga kabibisya dia nga mga padagang. Dia nga kabibisya nga mga empleyado. Sa kadi kang bubenuga ko riski wallah. Na isa agyang ko to ini surat agyang ko to ulama Syekh An-Nu'man Al-Utsaimin na ayak umbisa lagi dia na limurkatan Allah paman na rizki limu ni'mah lagi ang kutuwa di ka kapaganada kambubenuga ko sugon ka Allah lagi na unida lagi di na rizki paman lagi ngaya kasiminara dia kunida lagi dia na upamo mga tao na ipugura-dura daliran bisyon niran ko orasiran mas mala ay ibagir kasi wallah di yang kutuwa kapunyaping ka di yang kutuwa kapugimpleyadong ka di yang kutuwa katatagos ang utatindang ka na inusa ini ano nagiyang kutuwa ko natiyak na apa sa kata na di maka ating paman na mas tumuaya agiging utuwa kasuda sa Cagayan na punyaping Robinson kakaptan dahil pamasok perang gibo mas tumuaya natigil na uwan ngayon
Na ilin tanong mo sa ginautan mo ya, da ko na punya nga iya niskas na kan rakano. Agi miya tabu itu sa pamikiran na usay na kana sama itu. Miya tamu dupa magi ang kutuwa empleyado na suga yan kuman sa ulan. Agi ti bubaya yan sa mutan niya ni kapag empleyado. Agi gi muta sokay. Sumamuso padagangan na inumuuntod sa muta tinan yan kauban yan maubos lang nung tadagangan yan. Agi ti bubaya yan nun. Kauntod yan nun. Lagi naman mo mga traka. Inugin na nga karsada, mabibisi lagi ba makapira makapamasayo? Kauntod. Na ayat tingyan na kala iniiarga si ikwalla, agi patut umbisir tano kung mga oras tano, nakagi ikasusuatin ni wallah. Ikasusuatin ni wallah. Ay mana niya na pagkabubaya-baya na yung wallah. Giyang nga na niya pa mga luwitan nun na kapakaya ka na ba napakabubaya yung wallah? Makakapatak sa pirang gibuwa pera. Ay kira ang unta tumitinda na pilita niya niya bilang na unta pipirang gibuwa. Nasa katama una doon, bataw mo pala ako ha? Laman na ito, bata niya nang bubisid ka eh. Napipirang ibu, mata niyan ke yung pasamilang. Sala ko sugul ka ko tanon, sala ko so iskaste panon, sala ko so kakarton nun. Nadingkab suto kata na tigagyan ko ta ulama, na makawin na ka niya ngay pumayad. Di bisa gaya nga duga ko tanon siya buman eh, bayad rin ako. May pera ka pala yan. Nabunar na yan. Kumanay sini wala ko na tumitingda. Kakanaban niya na ito langon na ka. Kanaban na langon na ito nito. Kaya bisa ngutang barang-barang na sala ka bumayada nun. May na sa igo. Ibay doon niya sa laita. Ibay niya sa mga libor. Ibay niya sa margas. Langon na kibayadan. Ay kataw-taon na ba may tatambak na bumala. Nailangan man ito. Kanya umunto pagkabubaya. Wallah. Na ayaw matataguna widakal. Allahu Akbar. Upama po sa sabita. Lagi mamong yun yung mga trak. Ino ay mana niyan na. Kailangan na baka umasainig ang mga bato. Kaistol minso trak yan. Umasaw na na puminsa labi 20. Labi 10. Lagi na mamong motor. Inutang. Allahu Akbar. Nalim. Ka na ba inutang ka sarili? Nakagida. Titiksan ka baka di makapamasa sa bulong. Gatas. Kailangan naman na amanita. Aguruan, mitaros ka. Allahu Akbar. Ay nakagiya. Kala umuto pagkabubay. Wallah. Na makawidakal ka. Sa ko sa may paliado ko sa city hulo. Panahon ti sulutan sa inudaran si Peri. Pada ko sa konsultan. Kaya pa kauma ko. Dahil mo ipisuwa ko sa city hulo. Napilma ko sa pero lang. Niya ka piya manuta kapag yung paliado. Gagalo po ka na. Ugayit na mati po napikisya kami. Hindi ka pa kung may mayo. Magiging tama pipigyan ka, pero maanak ka. Niya hindi ka akala. Niya taga-taga da adla sukay ka. Na niya hindi ka akala, alit pa nila psiko yata. Nasabab sa niya mo taan na mapipigyan ka na, di na mo di mga wakawa. Merayak mo kanino ka psiko ya kami. Ang pirang nga manong ka. Natanong ka to, saulan, anak ibaya doon, bagay na karang. Pirang nga salimot ka, duga to, anak ibaya doon. Na umando na gawin na teksa nga uti sa limutan na. So, utang ka. Ay, dapat juga yata. Simple doon, sumay. Huwag ka na i-realize. Yakapat ulan no to. Tiyak na, huwag nakin, pagkakawin na ka na, di tayo hindi makapangutang. Na makuwata pa na ina, Allahu Akbar, di ka, pamana, di na katapag, di na kutukman na miyada. Mawawa sa kapag impilin, wish. Tumunak na, udah agakan na, ya Allah, nagkakanakan. Nayamanan niya pa niya ko ka, nakatiap din nila ako. Sa ayat panggalaba ka na ka, nasusubuan na ka. Giyaman ipag-isira ka tanong Allah sa luwan amor, miyang galaba ka. So siya kaya sabutang ka kuwaga ma, kanabayra kay pag-isira Allah, piray miya sukata ka, piray miya pakakana ka, piray miya tamuka ka, piray kadato ka. Nabagina ni pag-isira ka Allah. Basta adeng ka wallah ang manusia na adeng dina ke kana ka ko dunia.
Kumpleto niyan raka so umor sukakan so edad. Lini kapasa di guna pia kana kay tamok na kana ba penubo mana yawa malangan tamok ko to kapatay kan. Patay kan kuna baraka nanayo ni na. Bigyan mo to ulama agi ida lagi di na pumagagaw. Ya ulama. Sa katano ini yang magagaw. Sa katano isumasabot saya. Kamatan ko Allah kau sasabot saya yang kaya ibaluin. Na banda di mana kasih bayar lagi? Tinabaya lagi gipan nga wala may kailangan na mapitana. Kuha ka masalim. Kasi kami manikusa nga limu Allah. Ana mata na niya kapiya-piyaw to. So adnar kian, adnar tamo kian na ayaw muda nga kiplistaan. Baya labi, listaan ako kata sumagot sa kan. Baya labi kata sulo. Antay bugata sa sedekah. Benar man siya nakatano na maulog na nga magato sumagot ngayon. Hindi mo yung oyot. Kaya siya mo tumalay tamo. Asok tamo kian na matagunanan itatadin na rakanan o mga tawa din galbak si kuwaga mo. Isuporta kirananan. Benar mga sandra magadya bakasan na isiminar ka na ngayon ko ni pumimilian kaya hindi ko nakasang nga bakasan. Tiga lima miya lang nga bakasan nakagipa ka pandakal raka wala. Kabunay pon rudya hindi ka natama siya na bakas. Ngayon nakagipa ka pandakal na wala. So yung mana niyan nakakuha sida. Kay sabab sa diyan mo tamiyagi kelas ka, niya mumugay ka, misib ka, na kena bagi abu mi paparadang ka sana bakas, o di na karne, kay pagumanon wallah sulangon, kailangan manusia. Ilang umanan? At na pumasa na sa kurab. So kaya ka naloks. Ito ka pa diya kan, kagi diya kan, pudli sa pagani, nagi dinidugangan yan. Uba kano-kano, uba ma-upgrade. Nagira ko na pigimitar na, dia ka na, bagay ka, bubuko, oras ka sa dia di misiminan. At di ka na pagawa na ka nang iyakawiyagan. Itigin ni kikawiyag, kita alim ko mga pamilit. At di ka na siko, mababasa alungan, pito gawin, agid na nga sa kurab na yung agtatataga. Di ka na bagay ko Allah. Natigin na nainuka, di ko di man na ba yan? Nainutigin na, di mo kakumak masupwasa. Nasok maswata ka. Dan yung sabutan, yung tapito ba ka nun, ipundin ko paganay, nataman din naman ito, nasa kurabun, na yung abunoon ito dan. Ay maana niya na, dadun ka umani, suriski nun wala. Kaya dan yan galba ka, so suba nun wala. Kapa kayo manasanong na nakalosing ka, na seminar ka. Kaya gini mo na katanong wala. Benarin na nakalimuanan wala, agyang ka na nadagang anak ka. Okay, nakalabot ka mo ba yung wala? Nabukau be wallah gupun su Allah ayara katanu miyaden ayara katanu pembegay na kababayang kaniana na uaya rizki bako salungan na salad na peka milyon niya mana niya milyon ang utap kapiyapiyaw na ginawang ka kana ba yung milyon na ang utap piraka isa ka milyon di ano man naman doon na isa ka milyon niya na paguro opan ina niya kay tito rak na nga milyon kailangan na ka na mamagatos ka milyon naskan na apya sawati na matang wala ka pagkabububi anak ang tasawati. Kaya pakambubarakatan na ka wala. Managing ang mga laita mo ko. Wadib sidi kayo sa magato. Sa kabanyarakan na lamagod. Nanibali na ka na magato sa kaya mga laita mo ko. Sa katawa ma. Kasi may pag-ibarako lagi ginawa ko. Alim. Tarimang ka inya sado kay amao. Na matang apya sawati. Nasawab sa kiyang kutuha, kapag yung kalasiyan, sa di kaya mayan, mabayayan koloksiyan, na miyak bayamayata, miyak kapamangita ko Allah, kaya siyabot yan sa agama, kailangan na divisid ka sa miyang awafat. Kaya mo biyata. Lama man ito kagipa, kang bubarakat mo Allah, hindi ikabaya o Allah, hindi subuan yan raka. Ariguro ha? Nangamano ka, wah, insyaAllah Nabi nak kuaya. Dia lagi di na limur katan Allah. Kagi sukunya na katan. Ayam mana niyan nagyang daya dunia. Na ina dunia minasaan tanong niyan. Na anto na imiyali ang binasarang saya. Na paganayarong na sumanga karumatan. Tuwa na mga karuman yan ha. Sa kabay na sukarong mga dato na minasaangan yan. Huwag mo.
Sudah tu na binasa ko karong mga bay, si ko Islam kapanggal bakang kau. Tunaban, sumawata ka. Ha? Tunaban, sutamok ka. Allahu Akbar. Ilang mana pinakapagkabubayan tanoya. Sumanga karumatano. So anak ka Romaniano, sumanga tamo tano, sumanga wata tano. Allahu Akbar. Kaya liwan Allah, adu. Ridu. Ino ka panima padinimis ka kilala. Ino ko miya kapag sila makapagkanda ka sa radio. Ino ko miya kapag sila makainaw kaya muntayin na ka sa ano. Ano nga sisubuntin ako surga? Allahu Rabbi. Ang tanong ko, sa tanong mapad. Giyang kaya kakami, laki niyo, Asia Dinasir, na upapad din o pagkabayan, rakatan o iman to. Kagigin namin yan sa Quran. Sumiyamatay rakatan o, na upapad din o pagisiran o Allah sa bunus, ang makambalingan siran o dunia. Nandun ay pitiro niran. Pergi barat tanah orang lagi dia penuh fresh pasal pemikiran tanah. Lagi enggak ya? Baru lupa ibayan lagi. Nah ayat dah kia petir uniar kata nona pakala ni wang yang di seminar. Namun tamu ke no sarane si ku agama. Kajian ni dah lagi dia aku masih ku kubur. Lagi dia yang boleh nazina Allah umum dia ni. Mis ibarat na kiyo aware na kalalaitan na unta kuburian. Sagya nga kapugusara sagya nga ya miya pasadian. Aya mo kiya melayasi ina pantal sagya nga seminaryo. Gede yung mana. Lo malay tun sigo kuburian. Aya peterunian suwaki sotamuk ay nibagayar kan Allah. Amyara say kanoron na kumani pipikiray mala amakuang kau litang kau kabait namin ang kau kaya mala pamikiran ka nang mausar kasi ko suguin Allah. Kaya ginan ikaw mga kukubur ka. Ginan ikaw mga sakunta kubur ka. O maka berengan so kabaya Allah so kabaya ginawang ka. Berat ya. Namanya kau mapumangan ni itu masangka. Datumu amas sabar ka ginawang ka naino ko na iyo kumibagay ko na adi na ipentay di ka maka kansang tapo masana ka pagka makapaya igbu na miya paya ginawon nagyan na pumangan ni na da api pikir niya na ikaw yagian ipentay niya o di makapamangin na tumagyo ti ka bagay na ko ay nga sabar ka ginawang ka anak 3-5 marga na naparatya naginan ipipikiran ka o ano na paratya nga si Allah mapsimbi ka so kabaya Allah adi subaya ginawa ka. Napkatapangan, iba na tuwata ka. Nagtumun ka man na diya maka na sana mapipiginaw mga wata ka. Eh di nga di matero na, ya Allah, sa kani pakasakit-sakit nga, nasara di ko pagkilewata ka na yan, di nga magagadam yan. Adi kau turugun sa kapandidawang kaon. Naginan su paratea kapagkilubi nga siko, wata ka. Na igna ko man o, ayaw mabuha paratea ka na pagkilubi nga kaso Allah. Langwang taman na lagi dah kau misal sugod-sugod kagiinom punda ka na sa Allah. Seminar ka na mapipia-pia ginawang ka. Ado na anatamok ka nakalabay ang malaplanong ko nandiyan manay malaa maswa ka mamugi nga mga taong berang-berang din na panibubukiran. Kadi ka yung mapipikir ka nandiyan manay maka-establish ako makang gelebak ako sa mitutumpok ako sa iku Islam api ako miyatay naginatan ako naginan hindi tayo ng pamikiran lagi na miya pa ma o pamamatay kami ang manig kami niyo miya wapatakay sa isa ko sumuratan niya ato na ikataw sa ginap turata ginawa ka ito pakasurga no lagi na diya nga kaya nagami sa nga alok sa miya matan ko na ka manisar kami na miya kan dua ino to, nakagiyakan na miya gilubakyan, nasusuporta ang amin yan sikong dakwah. Susuporta ang amin yan nakuwagama. Lagi niyo mambu, uwad na malabatara kanong, namatan ko Allah ka, ay nagpakan, peniyata kanong ni Allah, pakasurga ang kami. Yan tigo Rasulullah, patapulo, asyik serka, askan na, pakasurga ka na niya. Gitu na tigo Rasulullah, ajab, yan mana surga ka. Surga ka. Nah. Aya kabayatan nun na kapag gintaw ang mapya. Na aya ka rin na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya gintaw man ang gusto mga sahaba, gusto mga pamilya niya na miya kapya-pya.
Kenapa sira nakin niya rasay ko kawiyagan? Na ayam ya tiru akhir rasay kiran nasukiyang gil bagairan ku Islam. Kami maka nasiran manita mo ko. So Rasulullah na data mo kiyan kawata ilo. Ugay nasukiyang sabut o mga sahaba ku Islam. Nasukta mo kiran natamo ko Rasulullah. Mana na ang sinabi sa tamo ko na bumini umah. Berbuat iman tu lagi ya. Matan. Mana na wagdan na seminar na. Niya magi sila mga lay tamo ko na benda mideder siya nga mga minita bidi. Matan. Mga pajibar. Nakagil. Daka daerah sabuta su Islam. Nasigo masa Rasulullah. Nasusukya sabuta rang Islam na pinggas tu irang so tamo kerang kuagama. Miya makan adalah sirang budli tamo ko. Tala ini gana tirampan. Taman dun iman tu nasok tamo kerang nasisan. Nanti kan tu ni beratian ni lagi Saudi Arabia kasan dia gitu semua nabi. Ay kada kala maranausan. Isa ko dua ko 2017. Na sumi ako sa konsul sa embassy ini siya kan. Pero kada kala Pilipino saya tira na pemanik sobra 80,000. Tira na pire Muslim san na sobra 60,000 a Muslim. Pero maranausan na sobra 30,000. Ino rusul sumranaw. Nakataga pa na mga lulutan nun. Na hindi ka pera suka pagintaw. Tiya ka mumsa. Mamadi ka na pento na klasya prutas na kumako. Prutas. Ada ba rokele apple na. Kaya pagkili nga ron ang mga ator. Miya kayaw-yaw. So ator ron na igira miya kayaw-yaw alas 12. Na upakang konsura ka manok kami luto. Ginanipya gintaw no Rasulullah sa mga sahabat. Dito sila naman na miya rasay. Kaya ang gilubog kay rang wagama, inirak sila nun sa Islam. Ugay na iman to na mimbuat sa Saudi at taman sa palawiran na bulawan. Taman sa didal palaw to na gasolina. Na umandun ragun na bilyon sumsa na pera kasi pumitan. Panay haji. Gid na dunia na edi manay haji. Di rin aking malangan. Na ino to, nakagiyam 99% na sikiran matatago sukap suso at iran sikwallah. Pamana si imiramig so kapagin tawiran sa ayadiran ng galabakan na suguan wallah. Nasakatan. Nakagiya benda so magatos ka porsyento na benda 20%. Namun hasaban tanong, siya kung walay tanong. Naku na ito nga so patarugo walay ka. So mga wata ka. So mga apwa ka. Ano mga di kipag-islam ya. Segritong kanurunan na pikiran ko na bubunay sa kabubunay dilo ni siminar. Na mau mga sira na lang nila bubulan deng na matay lang o TV na di pulisya sayaw lang. Na mata na lang umarag. Di sa kabi di simbayang nasira na da kasimbayang. So mini belum mana sana di Facebook. Ada miya mama kini kumutu sa sound sa. Allahu Akbar. Ano man na yay kang gumuwir katan wallah kulemo. Sagyang kaya liawaw. Di na maging ano pa, nakawang-kawangan. Daw baraka. Naman nun yung mananang gede-gede sa gini masatan. Umaniwalay tan. Naku na nag-greeting ka. Inamade siya mairan. Natin mo nakadakala na miyapil siya mairan. Api apa pa man na disimbo yan. Ugay nakagiya ko. Maratay mo dulu. Ano man ang berasa mo yan, maratay mo dulu. Na iniran, nakapanay mi seminar. Di ganda yung masa mo seminar. Allahu Akbar na ino na. Mikira ta ginawa ka na miya dusa. Naman na. Ada mo bumisi, baba na midawa sa mama. Natigo mo ba yan, kasi pa na mga tablig. Ay ako nagilibak ka, katiblig. May ang pisik na benung ka ini. Nadatan mo makausuro. Naba iyo to ni mapikatero. Eman na inadnuwal na subay ako suda to kadi tumpok sa pamikiran kung kapiyaw Islam na kapiyaw agama. Kung nabakagiso Islam na ayap pengawiyagan na suda to na sabay inabagad mo unto siya walay. Tiyan na mairan pamasanawan sa laki ko. Giyat. Naminiw man na kaya nakapan na tumuturong nga man na mairan mapitap man na giyat. No! Waya kailang kakuda to nakapapasangan. Ay! Naugupin ka! Ameran to nagiugup pa sa gina kabibis niya sa kawiyagan.
Kausas sabutan yang si Islam nanti ina do ina Iran di kawan pagugupi ka na kekayakan dendanya. Mili yang di siya meron na pengalulunita ko ba niya na bakad na di pamadak sebenar. Ini siguro ay sila mga suporta ang kaun. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mialawi asong galba ko mga darudupaya na galba ko nabi. Di mamipi, di maninindan. Kanapa badlala ko? Pati nasaan yun na ng mga bayang nga paninindan. Sangan yun na ng mga bayang nga kapamipi. So Rasulullah na di mamipi. So Rasulullah di maninindan. So galba ko mga bayang na galba ko Rasulullah sawalay. Mana niyan na gibantik at English. Di magugupa. Anak itu nakada tu. Namanya ko kasangit cerita na ibu dituday na so ina. Na so amana. Sumisig yun. Kaya di niya kata Islam. Kaya kira kata niya na nairan sa kapmalid ka, nakasakang paman. Iniran ni mabibigay ginawa na neno kasakang maninindan. Ay do giyam na nakita lagi dia na hayatan tayiba. Matunan ko dito usubay na miyak kapiape so kapigin daw. Apia temos ka kanyo nakagi-enjoy minta kano. Ngayon, mamibigay na dua kano. Meron yung kayo ni. Ay dagan na baga kanagupang usaka na mataan ka mak di nga magaganda maging utakon. Api yung dagan na baga na baga ngarud may liya mo pala kanatina tangan ng masam sa kapi. Ay di ka kasaitanan. Ay hindi nga daw ng Islam. Ino kailangan na yan. Ino yung man to problema mi na hindi may kakailangan na kisumanga dito nakatagol siya sa seminar ma'am. Mataan na yung problema. Katagol siya sa seminar. Kamasalah panigira lagi dia matap semua yang saya dia mat natuturog siya masih gitu. Ila haula wala quwata illa billah. Dagan lagi yang wasiat katuturogan. Na dia may di pamalan. Na ya miya plan wa miron na dia di magi atekaf. Diga mi di magi atekaf ko masjid. Na pengusiatan namin na sa mga mama. Ini bagu miron. Banganitan no ko wallah. O baka no kuba sa mga masjid siya namitir ini si imam namitir yang amin. Kaya mana niya namitir kami sa mga masjid siya sa mga baloy. Asar manggo misina buta mi si imam. Pag yamin kami ang mga kami masjid na dataw. At ito ipangusiatan namin. Kailangan nakataw kami yung imam kaftiro na meron na baada na maghrib na pakalang kapang ako di ada mga alim apa ko maasasirapan. Pagamal kapili atekap na pamamakita kita siya. Di na nilibig mo, may natin alam na mga baibu. Natito na niya sa mga dato. Adi na kato ang Islam. Na di ka mo karo mga narakasupad ka. Ay, kayo nung ano panakipiyakat tuna, wallah, kas kanito gugupa. Karena uba ayabu hadap saja mutakan dari rupa. Na asar mo mabibigay ginawa niyo dua. Di kapugupa niyo ang temanay kasabuta ko Islam. Saka ni mana guru mga wata iyo so Islam so wata ka na san sa malangagyan kay na yan siya mayan na inandun itong bulan para tiyak ano siya kasang na ipigibarata kang naginaw ako o pa mo sabiya ka na madudunia na bina madudunia ko mamu nakagiyam niya kalala tabli amer sabi manawa ko napiyaw daw ko pinamang napiyaw ko ako niyan sumiyang taki naging ko mo di makasumiyang na naman niya ang tepo. Awat ka may tapaswata ka na piya kapag na kamanang bayang. Lagi diyo na may tapaswata yung bagwaraga na pamasan ka dyan mo ko na niyan. Pamasan ka dyan sa bayang yan. Na uman din na wakat to na tinuwa ko na pagpudes ka kasumiyang ta. Na mata nga piya miyak kay ito tawata na tinig umamu na nalangag nga niya na kasumiyang umamu. Na sadin sa kalayaman yan nag-give to din ito kalayang. Mapangaruma na panambayang umamu. Na panambayang niyan sa mga wata yan. Okay na kaya sabutan gua kan na emana niya na may ito aki panggulanan yan ko sugo ng Islam api man to na niya ko sedin na papendaway ka din kuwa guma ay insyaallah na so Allah na tingir niya puso-puso yan ano po na ya kay sir kami at tinalay bugu adna adult na miyan ga na sir ano sabal ina miyadin kano sibay ay labisa adultery ay do na miya kapiapianan Dede na kide wali sa luhan na mori. Da ano makasama mati sa Quran. Kain na din yung wagyan kaya. Ay mana niya na open si ko api ito na kalaya ni ide. Nasa kami mambuya sa Marawi na magadunga miro. Saya mana niya na indiruan, indirba. Na mga laksa. Para doon na ubatan sa ginawa tanong.
Allahu Akbar, dia pakadawai. Di Allah na, dah kami makapangan daom, makapangan na dengan dabar kami yang daom. Nah sisa dia nggak benui, nah dabar tidauan dia nggak mengatahu saya. Kami ada gandung saya mana nih anak? Ini juga pakai nado. Saka na sogen juga kanon na tanam yang api-api. Kasi ako na saka ninimbi tere alim jalan. Natina ya pul-pula ke surasakan. Kasakan na pagkebube na kamangdo na manok sa. Sa siya sa Manila. Na piyaka pa mga balik isa na mo pa. Tira nanto na Panginoon ka. Yang nabada mga lokso, tini no nga tayo pa na lokso. O tiyang napuna ka na mga kwaso, lokso na miyawa ka ng mga wataya. Manik ka sa waliran na piyang mo tujuan tayo na mga murit na sinairan. O pipiyangan yan. Nasa kanina ko makapagsawanay. Ino ka na tiyang nipkabilok sa. Mamangani ko Allah na din naranding yan ko Allah. Gibawa gino niya daw miyang buhay ka. Nagpipikiran ka miyatari mo ito. Kung gumira miyatopong ka, miyatay ka. Natarimaan ko Allah supangan niyo. Nasa kano siya na daw, mamakaswakan na mata na miyakalalanan. Amana, belas akakuan niya siya. Nasa kami yan, insyaAllah, nasa nga June. Next opening na malaka kami sa madrasa niya. Ay sige kami sa mga madrasa, nasa kami natiluan namin sa mga profesional. Di mo at sakto. Mga na regular mo. Pakapul nga di nun. Na din nakida uwa, kabay na opisina dia sapat to. Di mo at. Di keenan. Lagi kailangan naman to. Inong mabugira ko na sumbalalok sa na di makapungusyat ko mga tayo, di na palangiran. Mata, di na palangiran ng Islam. Ato ni kasumayang, ato ni kapagabedas, ato ni kabatya sa kurada. Kaya na di na ni Matara Koto, miyano to. Koto sumpasado mong yung, bagi-bagian niyo. Napiro raduta ni Rano mo, na minitaya-taya ko. Dengan mi pa ko si Atena, bagi-bagian niyo wanan. Pagpagari ini. Tsaka na ipikidi ako na gira na wida ka na libat adang mo tibulo. Natalawan na ang suka ka. Kuya berat na si Jawalay. Sakay matao ka, mamilikiran. Uba nga, pakalabi ginawa ka. Kaya ko Islam, naayak pakalabing, nasudi niya pasasagutan. Mana sumangaring ka, napamakala ang akiraw. Nakabayaran na puno-puno sulapad, panuwa ka. Ngayon, gilamog ka langan. Nakanang kasong yalambo. Ano ba tinama ito? Matang na uwan yung bugalangan. Nasakawa ka, namiyat tago sa ginawa niya, napagkabubaya nga bibisagin niya ka kami, nasan mo sa isugo ko, napainala. Kanya pagkabubaya na ka. Guguna may na niya na, miya ka lalakap na tunggon na, miya ka lalakap sulapad ka, matangon na ka, di ka niya nang iprespektuhan. Hindi din nakapadi. Ilang may kuha niya umani. Sumangawa tayo pa man na. Kung may umani ka. Di niya mukha lang nakanan ka. Saka na yung ulaw ko na, gira ko na di pa ako kuman. Ngayon, pagkanda kang sulang no sama Iran. Anirang pagkailaya daw ba ako kirang kagwede. Namatay ako mabumalok sa una, kagubay na ko Iran. Ano mo naman ang lawat tayo kagwede, malalangin niya kagubay. Pero sama yan. Saka na rin, tako sila ka nabayin na di ko kalubi ako niya ngaspay. Pag hindi mo kailangan ba kumarutok ka, hindi sunda pala ka na. Kami ang rutuk yan. Iman to, sa paing ka sa tao din na girinsa. Ninotayan. Mata na. Yung sa nagtubay ako sa mato, basta makailangan ako sa loks na di ako nagiganatan o di ang kaisi, kaarkaya ba nang yan. Kaya rin ako sinakanabain na, sa paya ko ha, nasa panapaan ako niyan naman. Di ako nagkakuha ni kanakan sa mga bama yan, kaya di bama. Pagkabubayak pa nakita talo ng ubama yan. Matang may miyo man sa kapiyan ni Taang. Bulong! Ay, la ilaha illallah! Ngayon, ubasira na rin sa di mapia. Matang ka sumalok sa nadisirang niya iban sa lagi ng mga panganakan. Umaga mag-isake ka at tingin na taya eh. Mata no bang pangan? Na, sa kataniman ito, napiya ito na panganakan, napiya bubush, natawa eh. Ay bukat niya nung kakinan ubay may totoo nung taon luwa bubush, natina doon bubush. Di tanong sa katawan, diyan kaya lang na panganan ka sa mga siyaping, napipikiran niyo at na forksan. May sasaubong sulanan yan. Diyan kanan adlan na ababoy. Diyan nga nasibu yan ang utama puti na nagaling na ito na mimbali liquid na lango-lango na product na pisisingan nun kagitita yan. Gitu diyan kakudu. Nanda kata-kata na girit tayo nga din. Ya Allah daw ba may kapul niya pinga naruan sa ribinso gaysan. Ugay naman o kata ka gida-diga di grosiri. Ilang taman na kaya kataka. Nadi nga bisa kata na daw miya kalala sakit. Sakit naman ap ka ko. Kenapa kau ke vitamin?
Ngano, nakagi Muslim ka, mu'min ka, mapaparati ka si Allah. Na inoy gila sumapaparati ako Allah na petiuban. Hagi mana miya kanina haram. Mana miya kanina haram. Akay na naman ang gilatan. Kenapa tanong di mani pemamasaan? Ugay na malong kadin tengkay. Upun na miya kasukat kasamala na mala mabuo mapipikir ka ako ino. Kung lagi mala masukat ka, na kaya pa na maring ka, mapikir ka na mala amang gestungon ko Islam. Nagiti iba ka surga ka. Karena bebengat ini tetangga itu ya. Pemasa ini siya bakas. Na repera bakas kanan na magatos, 5 gatos. Na tiga maya pikir ka, na mga 5 gawin na dia kailangan. Pak dapat na kaya kisalungan na miya ka pa mo magi ako ron. Kaya madagala, malaan na magawin mo na dito mga pumasa sa seda. Dan na miya pikir ka na bakong pumagay. Ay pato tanaw pa mo malayar ga, man aba ka sa ginuwang ka, saupa ka kaon, na pangaladang ka, na began ka kusiringan ka, pamalay pa yung kaunanan, pagdoon niya ka piya-piya. Sa tanong na, pamanasak na, giraan na piya masaw na, diyang kabayugan pa na may mapitaon. Ngayon, kusang, mata gira na miyaw sa kapanganulit keraitan. Ino'y mausang, dakan naman na pangumagay, kaya timanan niya. Ino ko na pagkalipatan na tunutong ipakayaw. Namit ako nga nanaw doon na di mga rakasa. Namiyaw lukero. Papaya sa badung na niyan ko. Ino tumusa, dangang pamamagay. Eh man namiya ka piyapi na sarakay niya katama ko. Namiya ka tamon sa mga seringan ka, mga ginawain ka. Ginan man nilo mga sahaba. Ginan nilo mga nokstano. Sa katano, pwede naman na marantano, ginan ni maulolatan. Sumagat, so ginawain ka, kaya nakanasong, api kibuwa kilim, bina na kaon. Namya kapiyan na ginawa ka, namya kasid ka sa katiru. Kaulong ma'arufun sadaka, so katiru amapiyan na sadaka. Daan niyan, da ka ng puon. Ay, dani siya, namya kasid ka ka. Higi mo to, uba ko ni Rutero, uba ko siya. Uba ko ni Rutero, kata na sigod siya. Na, anta na minindo nga kwata ka, punuta, reduin niya sa to. Kasumasuwatan na di mga pemikiran. Ino kong nipatiruwa. Ay pa naman siya walay siya uminga. Napagkatawag sa ginana na kapsuka pa mukul na mapia. Nah, malam niya man yung gede-gede. Tira pa na pagkidata sa tarak na upunay minipagda ko na di takas. Kata na si Jaja. Ino ni mapia sa kaning mga pamakunutan. Kaya pa man na di nga kabi yung mga nungwan. Ino pa notaw ka, adun amatatagu agap sa ekolatiyo. Rako iblis. Niya kapiya-piya kina di ka na makaptitigran mo. Pamuha na ludagan na pugusa na nga kaya kapsila mga ko, luluta ka. Ato ni masusuwa iyo. Ato na nga da ka nun mga gumaw. Tawagin ka. Kami man na mawata sa rosa munay. Mara-mara nga kaya mga mga wata ka. Ay pugusa na nga kaya sa silipon na ka. Mapasangay ka Facebook. Nasinga pugusara ako mga Muslim sa dunia. Kenapa ya? Pugusara na kau nalangon na ikidusang ka. Allahu Akbar. Sa manut to mga inaakan, mga bubayakan. Sebab sa alungan na Jumaat iman to. Sing kami panayagin niya guruma sa Marawi. Manaya kabaya, amin na marumot kami sa gimuta isa responsibility amin. Na ino ka sarad kami ni kelipatan. Na ino ka nabo kami ni kelipati insyaallah. Dia nga kaadun ra kanwa dia nga al-ukhuwah atawa na kanaya. Na nauban ni limita di sumang ulama ba aya buwa pagkuan ni wa alim na ukhuwah. Pamana kana ba kami pud sa ukhuwah na di kami yuku. Na una ulama na ukhuwah. Ano naman na ukhuwah? Bulayo ka. Kenapa taruh penggrupo? Saya buat grupo nang dia grupo mi. Dia na grupo ni ade. Lagi naman bugi yung alas dika. Ayaw man alas dika, na miya magpeda sa mga patis. Na upatis ka na padakaw. Lagi naman bugi yung al-ukhuwah, na apiya pa man, ada ka makamibro, da ka makapagaydi, nakagaya kabaya ka na makadakal kay ginawain na padakab sa ukhuwah. Asar kadigamin niyo pa man na panamay, na apiyan tunay kailangan niyo kami, na insyaAllah naging mga ari niyo, mga watay, sa gini alas dika, mga laki niyo na insyaAllah na ready kami. So kaya tibo kami saya, kaya tiroy bayalabi. Lagi dapat man na maasay kami ya.
Ati kami di siku dia mat taruh kami sabelo kami terus bayan dia pugulas kami saya. Nah insyaallah nah di naba si ibu kapusan anda gedena di tanu di maka pamaga pada aku lagi daya. Nah pagalitan ko Allah kirot tanu ko lagi daya di tanu di kasimina. Amatan ko Allah kagi ida lagi dia ay pakasurgatan. Dia kaya lagi dia kap ketemu-temukan siya. Sarila iya ko niyo ubaan namin giurakan na di mapia ka gitu so kabuli ang na manusia. Wadu pa na kaya sa nangakanuro na gitu na puno to si ko Allah. Kataya nga isa ko area kan mana niya na madudu kami ya. Nah kepakaya ayatan ukman pamaginagan sa geng kaya alam dia geng oras tano. Sagit ni kabukuda sa karkan pamanya ko kan sarila ay mana niya na grenata ko. Sabab sa suoras tanong na bulaboy mata niya diamat. Sa pala da karkan wag kaya watayo lagi niyo ariniyo si Al-Alim Amiruddin Ibrahim sa iman tuari guru min na sukap mani ki uraso saya.